Good morning everyone. Mata na gatag baby. Happy birthday Nanay Purami. Birthday ni Nanay Purami. Uy, nagkray-kray man. Uy, hala. Manukos man eh. Hindi? Kadidiin man. Iinan ko na. Ayaw. Magpainit mi today. Kami. Atos plaza. Basig na ah. Ini basi na yung painit ito. Hello everybody. Good morning. Hope pagmata sa inyong Nanay Purami. Pulo na yung bulan na. Birthday ni Nanay Purami karon. Handa ang nanay pulang. Why plano nga handa Malapos kay na yung nanay pulang. atas kuan panahon sa krisis. Ang importante madung panglawas manimba rami karon Domingo man sakto pud kay timing Domingo. Naay serbisyo manimba rami. Daog naay pakasron asa may pakasron kay manukos mi happy anniversary day pud sa Guwang ni Undoy wedding anniversary nila karon ikaduha. Kaduha nila ikatulo na. Katulo? Ikaduha pa man siguro. Ikaduha nga wedding anniversary nila karon dengan sa birthday. Katulo na daw. Ina happy anniversary Tita Jean. Tilaan naman ni Tita Jean. Simba rami karon. Wag na mi sudag pamahaw na pa siguro sa linggo di. Ano tong sudan? Sos, gatong little bossing. Igora maming gipaabot sa plaza na pislok man. Kapoy man. Namawi-bawi ni si Zain taon. Kaya karon pa ni sana ulian gikan sa pag-inject sa tiil. Wa man to tarang tuog kasi hilak. Karon ulian na, good one na po. Duta na po balik. Sige pa wesa diha kay maligo taon diha kay manimbata. Dah. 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 Wa na si na surti kay grabing inita. Nagimedyasan ganin ahang gitangtang pud kay init. Diara mi sa gawas. Salamat sa naghatag daari mo among gigamit sa kay katong lamiin pud usa nga kang ATM. Najabhan magtuyo. Inluonon pa, birthday man ha karon sa radyang giampo. Ngan ta binayin rag bukol, sa makaya ra na operasyon. Nalipay po ko today, kay gikalit man migtawag. Gipaadto mi sa tubangan mga nag-birthday Mayo. May timing. Kay karon jud na birthday. Mao na magdyan ay buluhatan dari basta na mag-birthday. Pero lahi madag ikaw na tawagan kay kulba mo pag maadto sa tubangan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Salamat, Preb. Nalamian mo des pamati nga ng kantahan bitaw kag happy birthday. Mao naging nga bahala ko handa ba sa kay na nag-effort og kanta nimo og pa-feel bitaw nimo nga kuan ka, special ka. Unsa gipatawag na pud mi dito sa tubangan kay celebration pud ni sa Mother's Day. Wa man maka-celebrate katong Mother's Day gajud. Unsa na sila gianda bitaw nga regalo para namo. Kay laken ko daan ni pagduon ni Dalton. Naghilak kadto ko magamay kay na kuan po ko ba tandag pag ang heart ba. Mas ga ka swimming tatay ni Dalton ug si Dalton. Jaga bandari gahinilakay na yung taon pud. Samot ko jud hilak kay na may kauban sa simbahan nga wa na bitaw inahan. Luoy gajud ko nagsudong ni jaga hilak in taon jeritos daplin. First Mother's Day man ro na nga celebration na nang lipaya pud na hin taon oy. Timing pos Dalton kang ngisi-ngisi in taon gatod sa paypay. Paypay man ning regalo ag nagregalo ra ni mga young people ra dari simbahan mga daga bitaw kulitaw. Sa ako pa pidaga sa ona ingani pud mi magandam sa mig regalo sa mga inahan. Sa karon kay dara na mo ko sa inahan di ako ni tagaan. Nawahi ning selebrasyon daari kay diha may gi-celebrate lain datong time sa Mother's Day. Pero di gajud mahimo nga way ihatag ning tagayang people namo nga mga inahan kada jud na tuig. Ja siyempre sa mga amahan pero ilan ang turno ja kay ango pa man turno awat-huwat sa mga ama pero hapit na pag ilaha kay June man pud ning ilaha. Kami majud ka atos pamati. Pagpadung pa lamang Dalton ug ni Undoy na kahilaken ako. Murag lahi na atos pamati jung inahan na baka. Feeling nimo na kay best friend forever nga na kay anak. Nga nagajang gibati karon. Sabi nagmagungi si Nas Dalton na sus ang lami as pamati oy. Guman datos Dalton sus nahagok. Kapuy taon si ja kay Aliwaros man. Dari mas gawas
lawas gatambay kay hangin man. Pero naman pwedeng portable fan may magigamit. Dali ra pagkadyo gijang nap mga 8 minutes ra siguro to. Dua-duaan na pangundoy kang ngisi-ngisi man pud. Makalipay na gadir ka adjust dalton tanawon kay magisi-ngisi naman ara naman kakiyat. So happy ko sang birthday bisag wa mi handa. Kay pahinungdan man pimisimbahan og nga to makakilig ba tapos kasing-kasing. Ako kay di mo gadyo ko ganan maganda-handa sang birthday sa mga niagi ng birthday mapugas gadyo ko ganda. Kay dagan may mudong sa bahay. Insa karon kay nam gud problema among pamilya nga sakit nga na mo nang wa mi handa ja mga isip pag ang mga igsuon di po sila makatambong. So man nanimba na raman mi. Ja tapos niagi sige po mi kaon at raghana ka pakals. Nagpanitiguwang na ta kay di na pud mo angay maghanda-handa to na magud panghuna-huna nagpara sa importante na pud noon. Ay si Dalton nakailis na og pambay. Ag si tatay gisapot kay na balintong nga gidang hinayhay. Ay, huli sa no? Anja mong gikatawan. Gikatawan na tabi no be. Atong gikatawas tatay no. Ay itak tatay no. Happy birthday nanay. Ning palit ra migsudan sa karinderya. Ja, damay pagkanda gihatag sa igsuon ni undoy kay birthday mas pagmangkong undoy das naging adlaw marare man kanang karon. Wades undoy ning palit og sudan. Dali kay man gipalit ni undoy. Ubod nga utan og rice. Ara, may ututan ninjo. Happy birthday to me. Way handa-handa sa kay Pike. Lahi na po ning tiguwang na ta kay di na po ganahan bitaw maghanda-handa kay mas unahon bitaw nato akat ang importanteng butang ag i-spend nga kwarta datong mga handa-handa nga na spend na laman sa importante. Halo mo taron. Magalo-halo na laman ta. Okay ra po magalo. Matura ko ubay kay mo palit ko kananay decoration kay mag-pictorial me. Mag-picture me DIY ug camera pa mag-picture kay naman may cellphone nga lami ug camera may among gamiton. Ang among bata, very good ang among bata today. Kay nagkatakatawa na. Basta dyan ay camera. Uy, sagol naman eh. Uy, hala ka. Cry naman eh og smile og laugh. Sagol. Happy birthday ni mong nanay. Birthday si mong nanay, ikaw ag pinaka the best nga regalo nga nadawat ko ng birthday na na anak ka. No. The best nga regalo ni nanay sa tibuok na hang kinabuhi. No, I love you. I love you, Dalton. Nagsikat-sikat. Big bagtak. Uy. Crispy pata. Uy, ulalam. Oh, nag-istorya pa Miss Dalton good. Samok dia tatay, samok. Istorya pa Ming Dalton. No, ikaw may pinakadabis nga regalo. Yes, of course. Nag-inigat. Agbagtan be, patanaw tas bagtan be. Hindi na ka? Hoy, hindi. Hugar pa na yung mukhang kasing tunon ka. Gamay gida. Pizza may gida. Pizza may gida. Pizza may gida. Salin na rawan. Ano man? Asa man hubog garang? Ha? Hubog? Oy. Susan Glass man. Danang pagkapalis galigad-ligad rami kay garabing inita aso kapoy insa ning abot mas mayorog sa isa kay dadaan may pizza kay galaag man daw sila ning palit sila pizza sa kabak wa man nila mahurot amo na pilang gidadare insa kanang adik mo puno silang Dalton man ang tanda-tanda puno sila dare kay mingawon silang Dalton ug huhagwa kay lakilak man to sila Dalton ganina kay gusto magsigirag didi insa nagdaay-daay na wa may linga gusto rag siksap-sap di mo pud pwede kay ma-overfeeding man pud in taon duha ka baje malingaw ni sila nadare kay mutanda man ang Dalton sila magduwa man na silang Dalton. Day batang nahubog. Day batang nahubog kaysa dyan nanungkab. Hubog na sa gatas, milk drunk na. La. Cha, hubog sa gatas lagi. Naman, kuwangan pa? Hubog naman. Cha. Milk drunk na ka cha. Wala, lipong-lipong na. Kajapan ni Ron, tuog ni Ron. La. Uy, pala maghubog-hubog magmaoy. Pala maghubog-hubog magmaoy. Okay. La. Oh, pala maghubog-hubog. Oh, hubog naman kuskatas ni nanay. Oy. Wa na. Ingan din ang mga milk drunk. Wa na. Good night. Malit imesan yung bata busog na.
Lurong-lurong nag-agi. Salamat sa Ginoo kay giregaluhan ko ni Jog nga ni sang ika-30 birthday. Mao ni pinakadabis nga regalo sang nadawat ron tuiga. Wa nagat ng regalo, tuog nagat ang regalo. Smile pa kay busog man. Nga na ang mga busog na bata magsingislit. Sus kahimas. Lapdusan. Bagtun sa tabi kay. Mas bagtun na. Okay. Para hubog di atas ha. Para hubog kang bata ka. Uy, bata, para hubog ka? Ke atas ha? No. Katawa ka na doon sa mata na rin bitay-bitay do. Bitay-bitay. Nalingaw ka? Milk drunk ikaw? Milk drunk ikaw, bata? Jake, di man na si just buang nanay na. Bilahan.